kawanangan sa taliwa sa katubigan itugot nga kini mabahin ang katubigan gikan sa tubig og ang Dios mibuhat sa kawanangan og mibahin sa tubig og diha sa ilalom sa kawanangan gikan sa tubig diha sa ibabaw sa kawanangan og kini nahitabo og ginganlan sa Dios ang kawanangan og langit kana langit ginganlan sa Ginoo og langit ang kawanangan santa ni kawanangan ug ang langit ug ang kagabion ug ang kabuntagon ug ang ikaduha ka adlaw ug ang Dios miingon nga sa ilalom sa matigong pagtingog ang sa dapit nga mala nga yuta o nagtigom ang mala nga yuta nagtigom ang mala nga yuta so ang mala ginganlan og yuta o nya ang tubig ginganlan og malagi ka ingon bugo siya no ano sa kuha ba kanang guri-guri Guri-guri og dagat so wala pa ni gikuan sa Ginoo wala pa ni mga tanom o gitawag sa Dios ang mala dapit nga yuta og nagtingob katubigan ginganlan og kadagatan og nakita sa Dios nga kini maayo og ang Dios miingon ang yuta moturok ng daghang klase sa mga sagbot. Oh, moturok